everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Mao ba? Bilyo, normal man lang nang doon naging problema ang tao, di ba? Oo, pero bag-ugod mong kasal. Angay lang nga, lunod ka di pa inyong bation. Ug nagtuo ka nga doon na may problema si Arnel? Klaro man. Doon may problema. Labi na gid ikaw. Hibaw ko. Na problema ka ni Sir Arnel. Unsa? Miss Lily, isa ko nimo. Usa ko kay galang andang mamati sa imong problema. O niya pa. Usa naman sa Bilyo. Kulbaan sa kunim sinultihan, oy. Higala ta. Dili ko gusto matumpawa kas problema. Kinala mabantay ka ni Miss Yvonne. Ha? Tagabantay, matingali ka. Nga, may lasin mo sa tubangan. Kuna mo sa tubangan ni Ma'am Corazon. Pero kung wag ganun tiguang, laan siya siltihan mo. Nakabantay ka, anak? Oo. Sensitibo ko sa lihok o gibatis ko mga agawon. Security guard ko sa una. Kung nakabantay ko nga lain ang buot ni Miss Yvonne mo. Maong amping lang. Salamat si mong pahimang no, Bilyo, ha? Salamat yun kaayo. Love, dali na. Suroy na ka dito sa unahan. Sige, miss ha. Maura to. Sige, Bilyo. Sige, ipaday na lang yung gibuhati, ha? Kaya atono na ako akong bana. Gahi igag-o eh. Ngano naman, Sab? Unsa na siya akong Di nalapas, ba sir? ginang tanungan ka? Nga di ka makigsulti dugayan ng bilyo. Ayaw ipakita kay Yvonne nga suod mo. May mo ba? Sugwa lang kung bisan unsa. Ayaw lang paglikay ni Bilyo. Kung nga naman kuno nga di ka makalikay niya. Tungod kay siya lang, makasulti na ako sa mga lihok ni Yvonne. Unsa? Tinoy na. O nakabantay siya nga doon na tayo problema. Ug imo ba siyang gisultihan sa tinuod? Usa ko diri. Buang nilang yun. Nga musulti niya sa to sikreto. Maayo kay nakapanguna-una ka pa. Kamura ba? O nga na naman, Sadmi. Kinsa nga kami? Ako? Si Lily? Ay, Kay baw ka, no? Magini ako kalagutan ni mo, Arnel. Kada bang ubos na kikain mo pagtanaw ng mga pobre? O ako ha? Iapil ko ni mas kabuang sa kong kaluha. tungod kay kaluha mo. Wa ko'y kasiguruan kung lahi ka ba yun ni Lily. Kung di ka ba yun traidor sama niya. Kinilan sa ring butang si mong utok. Kaluha mi. Pero buwag mig lawas. Buwag mig utok. Og lain-lain mig baruganan sa kinabuhi. Pasamahin mo pa, ha? Di ka man sige balik ka ng parehas ko sa kong kaluha. Kay lahi ko. Lahi si Lily. Dali, bi. Hoy! Ano naman ka nagkakusman sa kakalita? Ayaw palag nagtanaw si Yvonne ug si Mama. Nastereso sa kwarto ni Mama. Kita nga in love ka. Arnel? Okay na. Nakita na nila nga. Gihakan ka. Pinitang magpaso-paso nga mag-unitize ka mo. Nunsa ka? Huy. Ganong natulala man ka diha? Ay, kailangan maanad na ka nga kalitan ta kag ako sugahog bisan unsang orasa. Sabi diha, uy. Dali na dali. Nga man ka diha. Oh, mura ba kag bata nga nakakitag multo. Dali na uy, gunit na sa kong bukton. Mag-shooting na ta. Sus, margitag amaw ani ay. Kana idipig ang imong usak bukton. Kana bang mura kag mukabyo. Ikaw no, puro lagi kag direktor sa lida diha, sig diktar. Tungod kay mao na yung hustong buhaton sa tawo nga ma-in love. Katawa man ka, buang na ka. Amo mo ka. Ingon ka nga,
wala kong in love. Yung katawa ko, buot ka. Inga naman ko ma-in love, malipay. Yung katawa. Malipayon kayo sila si Arnel o si Lily, no, Yvonne? Tanawa na sa ubos, oh. Tita. Yvonne, sorry yun, ha? Sa unsa, tita? Usbon ko, sorry, nga wag yun na mo makumbinser si Arnel nga ikaw niyang pangasawon. Tita. Abi ni mo, Yvonne, nag-ulbay ako sa una. Sa dihang may malibad yun si Arnel sa pagpangasawa ni mo. Ibaw ko nga ganahan kasab niya. Okay ra, tita, uy. Abi ni mo, tita. Doon na naman sab ko'y love karon. Mao ba? Ay, kinsa man na. Nakailab ako. Anak ba sabog negosyante? Tita. Anak og negosyante. Adonahan sab. Maubitaw na'y magtawganan ako. Unya, ano wa man siya dinhi karon? Kuan. Tuwa siya sa... tanawa, tita. Wag gid palibak, nanawag na. Hello, love? Excuse una, tita, ha? Oo, sige. Okay lang, Yvonne. Hello. Sige. Sulti lang. Unsa naman ang imong lakaw? Natultula naman ka ni mo ang ilang kipuy-an. Kinsa gani ngan anang tawhana? James. Okay. Sa ako ng kiingon. O kaya ang tanang lihok anang tawhana nga may kalabutan ni Lily. Okay. Managol ang tanin sa pension house sa lungsod. Nagkaguol diha. Nga di matuman ang imong gusto nga anita mo yun napita. Kaya karong gabi magpasyudad ta. Sige, abi mo. Dako yung problema kini imong gibugna. Naibaw ko. Pero dito maglalis na. Kaya niya na ni. Nasod ako sa kompromiso. Tiwasong ko lang ni. Tiyo! Swerte ka pa yung Jigger. Ano man, Tiyo? Musta ba na itong sakyan karong gabi? Okay na. Kuhaon na rin ni. Alas 8 gabi. Mayo. Tuwa na. Ako nang gibayaran daan ang katunga. O para gasolina. Anong di na balibad. Mayo, Tiyo. Unan di ba? Ay, unsay manakaayo ini. Nga, mabundot man ko ni mo apil ini klakihan. Ayaw na nun eh. Ano pa reklamo, Tiyo? Panahon na ni nga, bakasyon sab ka. Bakasyon din niya. Magtago-tago man tayo niya. Ano pa reklamo lagi? Pagkakwarta ka na, Tiyo. Nga, aminyo pagkag-usap kung muban ka na mo. Kanya noon. Patilan, panay ngipon mamigay. Patilan. Sige. Pangitay ko, masawa dito sa siyudad, ha? Mahi mo ba? Magsulti mo tinuod? Kiyaw ito. Drug lord kining imong gilakayan, Jigger. Ay, Buot ipasabot. Nga dili ta luwas, bisan asa pa ta. Sus! Probinsyanong drug lord na. Di na makapas na ako sa syudad. Mga ikiblaka. Tulad ko plano. O saan sa plano mo? Himuon ti kang reyna. Oh, Diguon ti kang daghang kwarta, Lili. Mauna akong plano. unsa? Lami man day muluto ang imong kusinira din, Yvonne. Gisiguro gina ni Papa sa una nga maayo ang ilang tigluto din, tita. Aron malipay ang mga guests nga mupuyo ining baya. Sa ato pa, pwede din ni siya abangan? Yes, Arnel. Oh. May abang na ini sa una. Kasagaran, pamilya nga foreigner. Mao ba? Tuod. Patrabahoon maghana ni mo si Lily sa opisina. Maayo tingali nga adto na siya sa akong department. No. Ako sang personal nga secretary. Unsa? Hoy, Arnel, naunsa man ka, uy. Imong asawa?
Himuon ni mong sekretarya. Okay ra na, oy, Yvonne. Mas may na lang na nga mahimo ko personal nga sekretarya sa kumbana. Kaysa mabuwag ko niya. Kuyaw na kung huungon siya lain. Oh. Ay na. Ay, Mami, ganahan dyan ko mamati sa imo sinultihan, Lili. Excuse me. Nanawagan akong love. Hello, love? Oh, unsa? Tinuod ka? Magkita mo karon, love? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!